ingon diri nga kung pangutana, unsa man day ang katungdanan sa mga tao, no? Mm. Ikaw, Mias, unsa may para nimo, unsa may katungdanan sa tao? Ikaw, my friend, unsa man day ang katungdanan sa tao? No? Ako basahon diri sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Oh. Ingon diri, humanining tanan usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura o kadluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao, no? Nga mao na nga ang kasuguan diri sa Ginoo alang sa Tanang tao. tanang tao, dili lang sa Adventist, Dili lang sa dili Hudyo. lang sa Hudyo o sa mga Diyo, Oo. Hudyo o sa mga Hintil, kundi dili kitang tanang tao Oo. ang gitugahan ni nga kasugo Kasuguan. sa Ginoo, no? Mao na nga unsa may katungdanan tong tao, ang paghandog dai sa Ginoo o pagbantay sa iya nga mga sugo, do ni katungdanan sa mga tao, no? Atong wala ni kapulutan, ako nagdudugan. Napa. Ako kay punta na isulti. Oh. Ang kaning kasuguan ba kay kanang nahibalaan mo gyud nato no nga muna sa requirements. Daghan pug moingon nga kanang murag makakutaw po atong utok ba. Kay daghan pug moingon nga ang kasuguan daw ay labot sa kaluwasan ng kasuguan di na makaluwas. Ayaw mo tuman-tuman ana. Ako ang i-comment ana igsoon. Tinuod siya nga dili gyud makaluwas sa kasuguan. Kay ang manluluwas nato wa may lain si Ginoong Hesus ra man ang manluluwas nato. Pero ang pagtuman nato sa kasuguan igsoon naa siya labot sa kasuguan. Atong patubagon si Ginoong Hesus dinhaa sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 16 hangtod sa 17. Atong tan-awon gug maayo sa Biblia. Mateo kapitulo 19. Oh, hangtod 16 hangtod sa 17. Atong tan-awon og maayo sa Biblia og wa ba gyud kalabutan sa kaluwasan ni pagtuman sa sugo. Si Jesus Christ mismo atong pasultihon. Kapitulo 19, versikulo 16 hangtod sa 19. 19. Ingon diri, kapitulo 19. Mm. O ni anak, kung usa ni anak kahigayon, nangiduol kang Hesus, kung nangutana kaniya, magtutulo, unsa may maayo na akong buhaton, aron maangkon nako ang kinabuhing dayon. Si Hesus mitubag, ngano nangutana ka man kanako, kung unsa ang mas maayo, usa ray maayo ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka nga mosunod sa kinabuhi. Mosunod sa kinabuhi. Giyon sa daw sa giyon sa atong Ginoo. Dinaaman gud sa kanang kuan dia. Dunay usa ka dato ba nga batan-on nga miduol nang utana kang Ginoong Hesus. Ginoo, unsa may angay nako dai buhaton Ginoo aron maangkon akong kinabuhing dayon? Unsa may maayo nako nga buhaton? Ana ang Ginoo. Usa ray maayo ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. Sa ato pa atong masabtan nga kining pagtuman nato sa kasuguan sa Ginoo, duna siya labot sa kaluwasan nganuman. Kay kung wala siya labot sa kaluwasan nganong tuman pa matag sugo sa Ginoo, di ba? Di na ta mutuman sa sugo sa Ginoo kung wala siya labot sa kaluwasan. Pero ang iyon si Ginoo tumana ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. So ang pagtuman nato sa sugo igsoon, duna siya labot sa kaluwasan. Dili siya maong muluwas pero naa siya kalabutan sa kaluwasan.